Hello guys, masungod to kanin yung tanan. Ug karon ni alami sa Panglao International Airport. Kay among tagbuon agamang anti nga. Tutaod na wa kauli agamang anti aron na jud namang mingawa ani ni Jack. Anja, ni ala ang anti na nagdao garland. O agang anti Erlin, o di apod silang nagdag flag si Demabil, o si Manoy, uban siyang apo. Wala, po si Auntie Ted, nagdapo garland kay sabong sa mga auntie. Excited po sila makita. Ug si Uwong nagdani, ang apo si Lablab. Ako pong nanay na apod. Diyan, nalipay po ang nanay kay excited na po siya na makita niya ang auntie. Uban po siyang tatay. Diyan guys, excited na jud mi nga na nagang auntie paingon na mo gawa sa pultahan ug karon na naghang na jud sila sa ang auntie Tonet ug nagdapo garland ug isabungan naghang auntie sangko jud sa langit ang ilang kalipay ug among kalipay di ay kaming tanan na unja karon na ang hinangapay na ang mga magsuon ug mga pag-umangkon ang mga magsuon nga dugay na nga wa magkita maong arang jing lipadya nila na naghag mga magsuon ang mga auntie arang jinipadyan nila nga nakita na kami po nga mga pagmangkon arang po namang lipadya nga nakita lang ang mga auntie nga arang jud ning kabuotan ng mga auntie guys pastilan jud di way makatipon arang kabuotan uban po sa ang mga auntie pareha silang tanan mga buotan ug ang nanay po naning hag kay gimingaw po sa ang auntie arang jinipadya sa ang nanay jud gigaga si auntie. Anja, nagpa-picture sa mi. Ay, aron na remembrance. Na arang lipa dyan sa mga auntie. Smiling dyan ka adyo ilang mga naong ng panahon na nga nagakita na ang mga magsuon, guys. Wow, lipay ka adyo mga auntie. Ay, saan ko sa langit ang kalipay. Anja, karga na ang mga karga sa auntie kay manguli na po may paingon sa Tagbilaran. Basta kay sangko sa langit ang kalipay nga nakita na namo ang auntie uban sa ilang mga igsuon ug karon manakay na sa sakyanan kay mamauli na adto sa Tagbilaran ug karon nakaabot na jud mi sa bahay sa among auntie unja arang na jud ni Jang mingawa sa ijang bay ug niya pud ang mga igagaw naghuwat pud kung ano sa amin mo abot kay excited pud sila karon niya nami sa baysang auntie na giandam nga welcome home auntie niya. Wow, arang kanindot nga tarpaulin lagi suwat nga welcome home auntie. Ug arang pong sangko sa kalipay sang auntie nga nakaabot na jud siya sa iyang panimay uban sa iyang mga igsuon ug mga pag-umangkon na sa mga marihay nalipay sa mga abot nagang auntie na inangupay na uban sa mga pagmangkin ang mga auntie na si Auntie Doris anaw sa lang Auntie Erlin karon na niya na kami naabot na ug karon na niya usab ang mga pagkaon nagiandam aron among mga pagasalusaluhan uban sa pamilya mga igsuon sang auntie na arang jing lipadya uga ampo nagahang Auntie Ted si Pastora Teodora Galupi aron sa pagpasalamat sa mga grasya nga among pagakanon ianang panahona sa pag-abot sa among auntie ug karon among nang pagasalusaluhan ang mga pagkaon nga giandam aron karon sa pag-abot sa kahaponon nag-andam na pud ug nagluto para sa panihapon ug ang nagluto mao si Demabil nga buutan ug silang gaina naa sila ang nag-andam para sa panihapon. Kung mauro to guys, paliw ko sa pag-like and share and subscribe sa akong channel. Daghang salamat.